Okay, good morning. Morning kanta sa konsilyo sa paghalad og bulak. Sa konsilyo sa ni. Shout out dahil sa akong son, Brad Tili Elinog, na magsaulo siyang birthday karong September 2. Advance happy birthday, Brad. Brad Billy Mamahon. Brad Bill, advance happy birthday. O sa lang birthday karon sa September o sa August. Happy birthday yung tanan. Happy birthday dahil kagudo paharong ganapon, no? Gusto ka lang ng gambo. Malipay kita, mag-awit alang kaniyay sa lumang langit nun, bulag nga sa'yo tagon-tagon ang Diyos ng kahaya naglandag tindugan ang luhanin mga mata sunod ani atong pagitaon.